Sa nalambigit nga balita, ang Cebu City Police mutabang sa pagpangita sa 12 anyos nga batang babae nga wa na makauli silang Pinoyanan sa barangay Lawaan, Uno, Dakbayan sa Talisay. Kinihuman midangot kanila ang ginikanan ni Mikaela Alam-Alam ug matod sa iyang amahan nga miuban sa ang iyang anak sa higala nining si Gia. Nabalaka og maayo ang mga ginikanan kung asa na ang ilang anak karon. Posibleng diara sa Cebu City ang bata diin magpuyo-usab ang gikuyugan nga higala. Samtang gipadayag sa Deputy City Director for Operations sa Cebu City Police Office. Ngawa sila nakitang pinugos nga pagkuha sa bata. Sa kuha sa CCTV sa mga silingan, makita ang duha nga nagkuyog sa paglakaw. Nasigpatan pa usab kuno silang nangaon sa usa ka kananan dito sa lungsod sa Minglanilla. Inday, ate, pauli na yung taon kay naguwat nami ako, si papa nimo, si mama nimo, si baby, sige nagpanawag nimo. Gimingaw na kami nimo. Ato silang tabangan, ato ning ihatag sa tanang station nato sa Cebu City. And even we have to give this ato ang mga neighboring city police office